Umana magitag paniod to no? Ya, murag para di ta katulgon, na ako istorya sa inyo. Unsa man na? Kaagi ni sa ko ang lulo sa una nga lulo pa niya. Ha? Oh, Kadugayan naman day na. dugay ka pre. Lulo, lulo pa. Kini, Bugaya. istorya for entertainment ra gini. Aka na, murag waho gyud paminaw ni ba. Minaw ko? Nay ulit tao. Oh. Kaya nasi na nagustuhan nga babae nga gusto niyang pamisitahan ba? Oh. Oh. Ulawon mag isa. Di siya pwede mamisita kung wala si dala nga babae nga yahang manghod. Oh. Bata ba, bata? Karon. Pila si Bilanon. Bisita na siya. Ato na. Ato na siya sa iyang babae nga iyang kusunodaan. Ulawon kinang tawa na ah. Grabe na kaulawon. Ana di siya. Nay! Tay! Maing gabi dia. Uy, dong, ikaw man din. Ah, dayon. Dayon kay kining inaani tiris man ni karon. Sa unang panahon, balkon man ni. Lingkod. Lingkod siya dia. Asa man ka, dong? Mamisita lagi ko sa imong dalaga. Nay. Itong ginikanan sa babae inahan. Wala may problema na dong. Day. Pagluto siya sa kusina, humana sana kay na kay bisita. Ato ba ditong babae sa kusina? Lipay kayo. Oh sige ma. Paspas siya sa luto. Bilay si Bilanong, tigman po na. Ano ba nagluto? Oh. Tay! Mulis ako? Muli siya. Nay, mulis ako. Muli mo. Silungon kayo. Ulawon. Yan na tong mga ginikanan. Ayaw uli kayo manihapon ta. Oo. Ayaw. Ay, busog juga ko eh. Ayaw. Sus, pilang giagda. Di mo dyan mukaon. Wala ang bata niya kauban. Si Pangwit. Noy, igutom ko, Noy. Wala daw kayo maulaw lagi ta. Wala pabiya ko ka. Hangyo nang ako ang babae din ang kusunodahan. Igutom lagi ko, Noy. Ay, siksama di kuyo lang. Kaon mo diri dong. Busog kami, Nay. Tay, busog kami. Pilay si Bilano, humanap pa ni hapon. Nibundak man ako lang. Pepeng ko sugas ulan, nibundak. Di wala ka uli. Adikis la ka uli, ulan Di gud. sila ka uli. Nabutan na lang. Mga alas 11 gabi eh. Gabi na. Ni desisyon na lang tong mga ginikanan sa babae nga tagaan na lagbanig diri sa Ya sala. kusina. Kusina di patulog. Na. Di tulog na sila. Sus, digadig-up nintiyan sa bata. Oy kaon god. Uy, kaon. Pagkakadlaw na ron, mga alas 3, namukaw ng bata. Noy, gigutom ako, Noy. Di lingi-lingi itong yang... Ay, nakatulog na ron. Kamang siya sa kusina eh. Ana siya sa muskitiro. Muskitiro, magkita kayo sa unang panahon. Minamon yung muskitiro. Ana sa muskitiro tong... Iyahang giubanan nga, kwan, pak, gawas. Kapikap na. Akini. Kanon gini. Kanon. Bit-bit ng kanon, dala kaldero. Sus kini bata gadigaw kantiyan. Pag ana niya sa muskitiro. Nagtuwad man yung bata. Sus! Mo di hingit ko. Uli sa bagod. Yo mo lang kaldero dito. Ni anak min taon ng bata. Dito nga tong lalaki. Dong. Ayok tayo hupa dong kay bahaw di.